So, wala ni ang Alejandra mga bay. Makaari mo diri. Ara. Oh, busy kay. Hala, Diyos ko, day. Napakita ka bit-bit o bag, day. Eh, kudak here. Na kudak here si Celine ganda ng Cebu. Okay. Uy, asang ubang taga-picture ninyo, day? Wa pa ni duty, day. Magsunod-sunod na lang kunin mo para ma-appeal mi. Ani ang buwaka ni Alejandra. Abi na kung di mi makaagi diri. So makaagi dahil mi diri. Huwag mo niya ang entrance, magpa-heart-heart din mo diha. Mayana, a form of heart. So muna mga bay. Aywa. Aywa, miya-miya. Agoy, ginuasa na. Bing, magsunod ta nila, Bing. Okay. Nindot mo kuha na sila, nindot. Wow, good morning sunshine. Daro ang adlaw. So, nara makabuwakan na to. Ano atong bike. Magpa-picture ta niya. Dugaya to akong kadate. Oy. Prenup na, prenup. Nya andwa. Ay nga na, manggid na sila. Nya kamo diha, sulo-sulo lang mo, di mo maka... Prenup. Asa ratos dudong kobkob kayo. Uy, mag-prenup sad ming dudong kobkob, ha? Yahak ramani, oy. Agoy. So, diara. Nice kay ni diri mga bay. Nice kay as in. Ginawa akong dudong kubkub kay gikabuhi pa. Gikabuhi. Ito pa na nagdeposit. So di ara atong bisikleta. Okay. Di ara ang buwaka ni Alejandra. Oh my God, kalami sa feeling. Wala tong stress diri nga side. So, atong sundan na to ning nag-prenup. Sundan na to. Asa na itong nag-prenup dapit? Hoy, hain naman mo dapit. Okay. Yan ang Wow Alejandra. Asa naman rin ang nag-prenup? Uy. Den, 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 den. Diri ko ni Jai kay may kini si Jai mo ko ano brag pa selfie. Ay kuan man mi ani nga si pangalan natin. Prenup lagi. Ikaw ma'am, sige ma'am, mag-solo ma'am. Solo asa mas isolo. Magkuan sa ka kanang kuan sa kaday kanang single sa kaday. Single bells. Wow, kanay sa buwak. Okay. Ya, sundan na to nilang photographer kay maayo kay ni mudag kuan. May kini mudag pa selfie nilang photographer. So ayan, wow. Mo na ilang tulay. Wala ka nice. Pwede na to masudlan dito inyong bag-o. You can act. You can pose. And be as cute as... Ang sa to? Masaon na to sa luyo ni mo, Davey? Rose na siya, Rose. Pero amot lang. Oh yes, kamo ma'am, kamo ma'am.
Sino mo Ang magpa-picture? akong kupo lagi asa naman to. Solo sa first ma'am. Kabuhi. Sige ha. Sige. Ha? Dito ba? Sa mahigdanan? Sige, Oh, sulu. pwede lahos na tanga to ma'am. Sir, Dito paano ba? ma'am? Ako lang solo. Then, Suluhi lang ko then dai. last sa my heart ma'am. Palapos Wa man mo to sa koy my heart. wa man koy partner. Ito mo din. Lapos sa my heart ma'am. Asa na bit ang heart uy kani. Kato dito Kat, ma'am. kani masud. Kani masudlan na ni diri. Inyong bag-o katong naay murag. Oh, wala pa dito ma'am. Kay Wala ganang pa? medyo hinay pa magandang sauron ma'am ba kay. Balik ka ng March na ma'am. Uy kami dai binamano no. Binamano tati. Dai bike dai uday. Di ako sa bike dai. Basta man ti eh. Ay trabuhin ay jacket to. Kana ba kana di pa na di. Dili pa man sa. Nanindo tra ba kaayo? Oh, sige. Okay. Ba man mo andan? Oh, sana. Di ana lang ka. Okay, Di couple na sad mo diha. Ubus ma'am. Couple sa mo. 1, 2, 3. Solo. Isa pa, one more hangad gamay ma'am. Ana gamay ma'am, bako ma'am. Aywa. And Aywa. Oh, ako ikaw ni driver sir. ako asad lang gabi pang thumbnail. Sige. Please like and subscribe. Ana. Oh, ana. Okay, 1. Sana 2, oil. 3, and isa pa, 1, 2, 3. Okay na ma'am sir. Sige lang. Sorry ma'am sir. Mo ni lahang bag-o diri mga bay. Na sila bag-ong kuan o. Mo na sad ni atong baklayunon puhon. No, hala ka nice. Diha o nice kay diha o. Oh, diha na ko'y selfie diha day. Uy, Sam, nagtagbo naman yung mga ang nag-prenup, nagtagbo. Hoy, dodong kobkob pila man nakabaldi ni mo gideposit. Hala ka. Natay taga picture oh, natay taga picture tawon, maluoy. Oh, hala sige. Asa naman to akong dodong kobkob oy. Sige. Duha sa mo. Kaya Sige lang ako muna ma'am sir. kamo upat kayo, wa pa man koy partner. 1, 2, 3, and smile. Hala nice kay mga bay mo ni ilang bag-o. Mo ni ilang bag-o karon hala nice kaayo. Pero close pa siya. Siya mura kag maglakaw sa kuan. Mura kag kaslon sa ibabaw sa mga kakahuyan. Hala nice kay mga bay. Yes. Asa naman to akong dodong kubkub uy. Hala nice kay di sarado. Sarado palagi. Diha lang mo ako picture ninyo bi. Ayaw hindi pwede. Ilabi nang giatangan hindi pwede. Hinduta unta dito. Pwede raman niya rin. Oh diha gani oh. Patunga lang mo sa kuan. Kanang tunga gid niya. Diha. Uy nindot kung magsunod kaniya. Nindot siya